to my vlog. Men. Basta-basta mga ito. Ako hinayog tayo sa pagtindo, sa pagpadang po. Atong ito po itong muna ulo, mga puta. O Diyos na mo, nga magahom sa ngatanan, among ibalik ang dugo ug himaya na kanimo tungod kay ikaw ang pinakamaayo sa among matag-usa ka mga kinabuhi. Amahan, nagapasalamat kami sa imong grasya ug panalangin nga ihatag ka namo sa proteksyon sa tibuok nga adlaw. Sa presensya mo, balik na pagtandog ang kasing-kasing ko. Gimingaw ko sa presensya mo, balik ka pagtandog ang kasing-kasing ko, kay kanimo mabati ko tinuod nga katabawan, tinuod na kalipay nga gipangandoy ko, kay kanimo mabati ko matamis mong paghigugma, O Jesus, gikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, balik ka pagtandog ang kasing-kasing ko, kay kanimo mabati ko tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay nga gipangandoy ko, kay kanimo mabati ko matamis mong paghigugma, O Jesus, gikinahanglan ka. To my vlog. Welcome to my vlog. Pumunta ni Kuya. Ay, kanimo mabati ko tinuod nga katabawan, tinuod nga kalipay nga gipangandoy ko, kay kanimo mabati ko matamis mong paghigugma, O Jesus, gikinahanglan ka. Gikinahanglan ka. Ano mo ma-feel gini mo ba nga hilabihan na kasakit? Kana mo siya agad siya mga kaigsunan niya, iyang ibunal iyang ulo? Mura og makaingon ta nga may na lang ipapahulay ngano man kay
sakit kayo tan-awon nga nag-antos sa mga balatian. Ato pasalamatan po ang mga membros dayong. Hello, may gabi. May ginang di ta maginusara. Kaya ang taong maginusara, pag-abot sa kalisdanan, musamot ang iyang kagulanan. Kabantay mo na nang maghilak mo niya makuyapan. O, dili nas namatay. Gasto. Kaya kasabot man tang mamatay gyud ang tao. Pero sa may mo ikapainit. Kung sa may palit ni mo glungon, wala. Nayuban dito sa Cebu na malit og lungon kanang tag 7,000, ma'am. Nya ko nimong dayungan mulagarat. Wa mo gilain. Sibog-sibog rin ni. Sibog-sibog rin. Ang uban, wa mo gilain, wa ikapalit. Lubi na lang yun ang gihimong lungon. Ang problema, ang pagpasan kay labi bugata. Kaya ka nga bahi nga lubi. O, unyang minatay, reklamo pa kay matugsok yung likod. Asdilan mga kaiksunan. Si Tatay Ladjo, 84 na edad. Bisag balihon ni mo, taas ang yung edad, 48. Balihon ni mo, 84. Pero napagitaasan eh. Kiningalingkod mga kaiksunan. Pila edad ni mo? Lakat nag-91. Galakaw ra gani. Naglakaw na padulong sa 91. Idol ko ni ngani. Pero kinsa may gusto ninyo nga way kamatayon, taas kamot. Kanang way kamatayon, babe, taas kamot. Ikaw ra man usa na nagbataas. Ang tao nga way kamatayon nga di mamatay, unya balatian daghan kayo may pay mamatay. Nayusa ka gyampuan namo mga kaigsunan. Among ginan Ginoo patasi ang kinabuhi nining bayhana. Nireklamong mga anak sa ipumubo na lang kay malibang na mong gusbanik. Nya kay kining tais tiguang mga igsoon. Mong gid na tais iring. Lagi, nakasway mo na. Bubaho na ba yun? Murag, di nagibasingo, no? Pwede bahoan na yun, pero ang mga anak mo antos mong yun. Mo bitaw na kining mga dagag mga anak, makatiman Diyos mga ginikanan. Sama na mo, usaraya kong anak, niya lalaki pag yun. Nakabaw ka ng lalaki biya. Di magina mo trapo. Karon gani bisag singot na to mingoy buo ni mo oy. Anak ka mo tan kalibang ta. Di ba? Sa Teladyo mga gigsunan, yang mga anak nagpangga gid sa iya. No? Pero nakita nato nga dili na gid siya nga ipadugay tungod kay grabe ang balatian naa sa iya. Giirkon na gud siya tungod mabugnawan pero siya gid pagid sa kasakit mga igsoon. Mo din ang giingon ni Salmista David manggialamong Solomon, ang kaanyag o ang kagwapo kakawangan lamang. Kaysa panahon dayong masakita, di na kita maibog, bisan saon. Bisan pag o kining kanang artista nga mag-short, mga tubang tatay, di na maibog sa tatay, ano ba? Oh, pero naitiguang una-huna, maibog pagit siya. Kaya gipakaon na dito sa gamabuhay, pagkanog baka, kanabitang nilat ang baka, baka tay, dili, manok Bisaya, dili, bangyo babae, asa, mutuhak pag yun ay mga kaigsunan, no? May mag-asa, pero baka nga, lami pagkaluto, dili, di na mamukaon, pero may babae, asa, oh, una-una nagpupunay so una-una na. Ang kamatayon sa tao, kung imong ibiblikal mga igsoon dunay tulo ka ar. Gingon sa Ecclesiastes 12 sulat ni Manggialamong Solomon. Remember your Creator in the days of your youth. Hinumduman mo ang adlaw sa imong pagkabatanon. Nganuman tungod kay dunay moabot nga dautan sa pagkabatanon. Unsa man ang dautan nga moabot sa pagkabatanon?
ang iyang pagkatigulang. Muida dagani mo 80 na magpaabot mo os-os pa na, musaka na gyud na. Unsay mga warning sa mga edaran na? Mailan nimo nga taas sa edad kay kumunaog sa kahagdan, magtakilid na manaog. Magana ba? Takilid na. With stepping na siya. Kaya nga naman, muligti ng mga rheumatoid arthritis. No? Malibang siyakit. Kaya naman, sakit ang hawak. Pag mutindog ako, magkasakit kayo. Sultihan ta mo, wala magtugot ang Ginoo nga ang tao ingon ana. Apan tungod sa atong ginikanan niya si Adan ug si Eva sa diyang nakasala, niabot ang balatian sa tao. Dili mo tayo nga ni igsoon. Kay wa pa makasala ang una natong ginikanan. Nabi, sa edad tutag sa kalibo. Mudagan pagyapon ta. Tanawa si Methuselah. Pinakataas nga edad sa Biblia. Methuselah. 969 years. Methuselah. Wala pa na ito yung magic sarap sa una. Karon ang atong mga pagkaon ron igsoon na may mga magic flex, sa itong mga magic sarap. De ang ato pong kinabuhi, magic sad. Sa sinta pa, wala, ginod na. Tulo ka ar. Number 1 nga aron sa remember. Nganong pahinumduman man ang atong pagkabatanon kay dunay moabot nga dautan sa pagkabatanon. Unsa man, pag edad niya taas na kayo, number 1 ang iyang sakit, ug wala siya balatian, ubo, hubak, hutoy, wala. Number 1 nga dawaton niya nga sakit, bungol. Di nakadungog. Ngayon niya, tay! Wagi mo lingi. Paglingi niya, "Uy, niyaman ka! Waman ka manawag!" O, nawag, ganiharan ang tawag. Bungol. Siguro, kung maayo anak, kung maidaran na, adto mo sa doktor's dunggan, kaya na ay nagbabag anak nga, mga karaan ng mga kon ba? At tuli. Nya, ang karaan niya tuli, gimolbs, muna di na maklaro. Kay design man na sa Ginoo kining mga atuli igsoon para nga kung dunay mga mamang makasulod, dili kapasok tungod kay naay nagbabag. Pero kung sobra na pod, di na punta kadungog. Oh, ikaduha, halap-halap na, di nakakita. Oh, magsige nagpanghikap. Di na kay kaklaro, labi nagmapaw ang suga. Samot na, hikap sa siyang asawa. Mo na ni. Yang ipangita ang hawak kay kabaw na mo hawak, ubos hawak mo naman na. Pagana niya, mao na ni. Ingon pong asawa, liog na. Maklaro. Wala na yung mga pasidaran, mga gigsunan. Di na lang kita maghikap-hikap kayo. Di na kita katulturan na. Di na kita katultul igsoon na ng maingon ana, di ba? O na nga, remember your Creator. Sa tanang panahon, gumbatanon pa ka, kinanglang yun na to, nga unsa ang Ginoo ato gyud hinumduman sa kanunay kay siya may mohatag na tog taas nga kinabuhi. O di ba? Unya si Tatay Ladjo di pa pudugay namatay ang iyang manghod si Tatay Ustid Murata. Pila nang kabuk na bilin? Duha na lang mo kabuk? Amo to, ikaw sister? Baig laki. First mong ka kay ikaw mong itaas og edad. Pagabot nimo og 100 ug buhi pa ka. Matud pa tas Tagalite, tiwasan ta na, usab na. Kay di mo mada, di mo mutay. Ang Tagalite igsoon pag masakit na gani ang mga iyang ginikanan, naikinaya sa Tagalite nga tiwasan. O ilan man ang hungungan sa mantay, kaya patay? Muingon to tigong, kaya pa. Kay kung dili, mayroon sa ginakaya, ilan ang kunog unlan para nga mamatay. O lahi sila dito igsoon, lahi man sa ato lagi, pinangga gayo. No, bisag mamatay na, pero inom buhi pa. Buhi pa lagi na dok, nilihok ang kumagko. Nayo sa kasawa, kay kining asawa, pag ang bana masakit, mga kaigsunan,
Kay limpyado mo gini mga babae. Nya ko nang lalaki mo sakit, mo baho-baho na biya na kay baho magani so pa mo sakit. No? Sa mo dang sakit na, di ba? Baho. At reality gina sa lalaki kay magdaro kunya manimahaw mo ginang pako tanan no. Samot na gyud pag magsakit na gyud mga kaigsunan. Ningon ang doktor nga, nay, ma'am, ang imong bana namatay na. Nilihok ba? Kaya yung nauna sa akon, matay buhay pa man ko. Nilihok. Ingon nga sa lihok kay ingon doktor patay ka na. Mauwaw tas doktor, utong na diha. Sa to pa ang asawa mga igsoon, kita gani mga banag masakit, ni kamo gitag maayo kay kundi ipapatay naman kita. Imaho naman kita sa aon eh. Sa senso sa kalibutan, sa 1,000 kalalaking mamatay, ang babae nara sa 300 ang mamatay. Daghan lalaki mamatay. Kung ipunin mo ang mga biyuda, mas daghan ang biyuda kaysa biyudo. Kaya ang mga lalaki, kung doon na gani kagulanan, dili muutong ra. Udoot las dughan. Kaya lagi, lalaki lagi. Lalaki ako. Kaya kumuhilag tamo sa tagbayot. Utong yun muna nga, dali ra siya mamatay. Lahi sa babae nga, abot sa pikas baryon siya agit. Saba bakit? Mauwaw ta. Muna nga makarelax ang ilang kasing-kasing. Mga laki, igura mo tanaw na unya, pugungan yun, kuto, sumahimo, utong yun. Luom. Muna nga kasagaran sa lalaki, doon ay sakit sa kasing-kasing. Nga naman, iluom. Lahi sa babae, kay isyagit yun. Mahungaw yun ang tanang mga kagulanan. Lalaki. Muna, layo na po yung pila kabuan. Atake sad, kaya nga naman, sakit sa kasing-kasing mga kiksunan. Ni ay 96 edad si Kid Santos, no? Ako isulti niyo igsoon. Tinuod yun eh, true story yun siya. Gawa sa tinuod, true story yun, no? Kaya na may tinuod nga dili true story. Yung tiyaura. Kini siya tinuod yun. Ginala ko dito ni Kid Santos. Kabaw mabila edad, 96. Pero padagano ni mo mudagan pa. Oh, mudagan. Sa 60 edad, di pa kaapas niya. Kaya na may lumba, bitaw 60 pa up, 60 up. Siya nakadaog. Lumbag dagan, 60 ups. Taon ang mga 60 kato mga bisyoso. Mura ka ihap sa karsada. 1, 2, 3. Saan pag hindi ka dagan, ha? Dagan siya. Mo naman ni dagan. Pero katong may mga bisyo, ako song pa kayo. Pero katong mga bisyoso na, katong muhigda lang diya sa karsada kay hubog na kayo. Muglakaw lagi inihap. Siya nakadaog. Kabalo mo sa sakit niya, malimtanon. Ingon din siya nga, pag-abot na ako, ingon din siya nga, o siya'y mong pangalan dong. Kaya 96 naman. Ko Jere tay, sa, mao ba? Abi ni mo dong, sa batanon pat ko. Kaya kini mga tiguang, masighis ko siyang pagkabatanon, labi ng palakiro, aghang kong uyag. Kalata ragong uyag. Oh. Unya tay, hikap pa. Ibuksidor mo siya. Akong hikap. Gahi, dili. Gahi. Lagi, gahi, lagi. Abi ni mo dito sa kulon. Katultol mo kulon? Kasi nakatog Cebu. Ang kulon na anas tunga sa Cebu City yun. Street kulon. Kasi nakatog kulon. Nasaan itong taga Cebu din eh? Haman tong mga custom rin. Kulon. Nya taga Bohol man siya niya tos kulon nya kabaw kanang kulon dagang kay mangunguot. Na, grabing mangunguot niya. Matingala ka ana nimo na ay napay pitaka otro nimo ana wa na. Mailaman nimo nay kwarta kay masighikap bulsa. Ana kay kabaw kanang mga mangunguot kana kwartahan na ngano man. Sighikap bulsa na pa bang pitaka? Oh. Karon gikuutan siya. Unya wa man kay balong mangunguot. Nga katude ang kinining mga tigulang mga kigsunan, ang ilang pitaka panit ba?
Unya gibutangan og kadina. Kadina ba niya gihigot diri sa hawak. Pagkot sa mangunguot, tingalang mangunguot ka bugata ining pitakaha. Wa sa kebaw nga hastan tagi na da. Okay, idaran na god. Naguyod siya ang bugat man ni. Gihigot man ni hawak. Oh, gihigot sa hawak. Karon tindog niya kay buksidor man. Kulatahan niyang kining mangunguot. Ingon ang si tatay, Dong, pasalamat ka nga naakos Ginoo kay kun wala pa patay kang bata ka. Totoo di mo sa hikap pa. Ako hikap. Gahi, ko gahi. Ditos kulon. Ibalik mo sa gikuutan ko. Ibalik mo sa wala ko naminaw rin ko. Giguyod gus. Mangunguot, gikulatan ako. Ingon na siya nga, salamat ka nga naakos Ginoo. Kay wala pa patay kang bata ka. Maura gyud wag ingon nga naisami. Maura gyud. Hika pa. Hika pa sa dako katulo na. Ditos kulon. Nakibaw no ko. Nga naman mo na iskolon tayo, kikuutan ka sa, anong naibaw bang ka? Di mo man kong isultihan. Karoon pa gani ko nag-istorya. Ang tigulang na igsoon, makalimot na. Wa kay balo nga nagbalik-balik na ang istorya. Akong gipanidaan. Gipasagdan na ginako. Niabot og 25 ka balik-balik. Gipulaan ako kadugayan kay na-memorize na muna ako. Pati ako ka-memorize na, hika pa. Napuyusa si Nanay Mimi. Si Nanay Mimi nagidad og 90 kapin. Makalimot na sa. Dong, kinsa tuod ka dong? Si Jerry na, katubang imong kuhan ng uyab sa imong anak. Iyang anak, uyab doon ako sa ulitaw pa ko. Kumusta naman ka dong? Ko okay ra nay. Si Yuyoy. Katuyoy ako ng manghod. Okay ra. Seber. Ako magwang. Okay ra gyapon nay. Amayo noon. Kinsa tuod ka dong? Ko si Jere. Kumusta si Yuyoy? Kumuro mangyapon ng Kid Santos. Ikaw tayo, okay pa? Di pang balik? Ha? Basta yung ka nga, hika pa. Remember your Creator in the days of your youth. Kung imong basahon ang Ecclesiastes 12, paingon city, padonggid siya sa pagkatigulang. Mahadlok na siya moagi og habog, magkurog na ang iyang tuhod, basahon nimo ang 2, magkurog na iyang tuhod, hanap ng iyang pananaw, kay ang mga idara na naglitra ng B, BBB, BBB, baho-baho, bungol-bungol, buta-buta. Membro na sila niya na BBB. Ikaw murag membro kas bungol-bungol na. Ando siya, bungol-bungol. Pero mas may nang bungol-bungol kay way kontra. Kay bisag liba ko, nimang kadungog. O buta-buta, o ni mo agi nga wow legs, di ko kaklaro. Pero kining uban makaklaro man, o kana bitaw mga legs-legs, makaklaro ha. Kana mga diabetes, mutinaw ilang pananaw kung makakita ko ba eh. Pero tiguan ganing mo agi, halapis na na. Kabantay mo nang nagsakay yung motor, kanang taon na masayro, tiguan ganing mo para, labyan ran. Puno na! Pero gani o ganang daga, o humot kayo, punungan, sakay na! Muna yung nakadiferensya. Muna ang tao mga kigsunan, kung mahigugma pa siya, maibog ba siya, dugay mamatay. Tanawan ng mga biyodo nga way mga uyab, patay na yun. Pero tanawan ng may makauyab niya, mag-Facebook, dugay pa mamatay. Kay mo ingon mas si Mr. Kamatayon, ay sana, kay nalingaw, dito sa uban. Akin kay gainuktok, muna nitong patayon. Oo, na piligro diyan mga kigsunan. Sige, hinuktok mo. Mayroon Mr. Kamatayan, kuhaan na kay muragwa na ipaglaom. Pero katong mga biyodo nga mag-chat-chat pa nga. Mayroon ng babae, pilay mong edad,
18. Wa man magkita kay 18. Kung bago ikaw, yung mong babae, 17. Pagkita nila, tag 70 na edad. Di gyud maayo di manguyab tag online. Di gyud maayo magigsunan, no? Mo nang unang R, remember. Kay doon na tayo pagkatigulang. Ikaduha, reminder. Ang Biblia nagsulti mga igsoon sa unang Korinto 15:51, pahinumduman ko kamo, nga dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usap. Amen? Oo. Kabantay mo sa mga babae karon. Pirmero ni mong tagbo, itong bukignaw. Sunod niyang tagbo, puti na. No? Sabi sikreto ni mo. Pero ang liyaw, kitong diapon. No? Pero mas may siguro ng nuran sa itong liyaw na. O siya, gano'n man nagyakin ni mong liyaw sa may budget. Ang budget na ito, naong ba? Basta ba ito eh. Ako asawa sa'yo, din ako kaila kay Sancho ba? Kunya pagpawang suga, may white lady. Pagsiga suga, ako may asawa. Isura ni kanang magbag-o bitaw si mong naong. Na may mga promosyon mo kigsunan mo ingon niya, kining among produkto makapagwapa, ayaw mong to anak. Makapasinaw, dili makapagwapa. Kay kung sa imong naong, ano mo gina? Kung imong naong kwadrado, di na pwede nimong iuglong. Kwadrado rin na siya. Di ba? Makapasinaw noon, makapasinaw, makapahamis, makaputi, dili kay makagwapa. Kaya saan mo, usab din mong naong, oro mo na. Usa ka bitin, o ang ulod, nagsabot sila. Nagkumpare mo na sila, istorya na niya, pero pagtulunan nini. Ningon ng bitin, pre, kumpare mo sila itong ulod. Dako masan niya ulod. Ingon pong ulod, nga no pre? Siya pre, magbago ta pre. Oo, makabago ka pre, makabago. Ingon ang bitin. Tubag pong bitin, ikaw, makabago. Ningon mo dang ulod. Mag-abot ta din 15 days. Sige. Karon dito na, nagluno na ang kining bitin. Oh, bitin hamisa. Kini bitong magluno na. Hasta hamisa. Kabalo mo nga nung bitin hamis kay panit. Di ka kakitag bitin na nigarilyo mga igsoon. Kita ba ka? Wah! Kita ba kag bitin nga nahubog-hubog? Wah! Tanawa ni mga palahubog daghang bisyo. Dry kay panit. Hamis ba kayong bitin? Kayong bitin mo'y bisyo. Oh, kita ba kag bitin na nagsamparay kay hubog kayong banakon? Wah! Perti, hamisag aping ang mga yan, napay mata sa bitin nga sintetik kayo. Di ba? Pero kining mga tao, puno sa bisyo, wala na dry kay panit, hilo ng uban. Unyang uban, kabhang na. Wala siya. 15 days. Sinaw na kayong bitin. Kung napay buhok, grabe ng papay. Sakdap na ang alibangbang. Ingong bitin, is ayaw kay naarabay may sabot. Ayaw ba? Kay madaot ang atong hamis-hamis ini. Sa kisame mong ipabot, katong ulod. Sa wala ka kay balo, wala. Asa mo siya? Ako! Nahimo ng alibangbang. Pagkanindot sa alibangbang, napay mga kurte siyang mga pako nga. Grabe kanindot. Kulor pa mo nga pitinindota. Ang bitin, sinawra. Pero wala mausap. Pero ang ulod, adunay kausaban. But pasabot mga kaigsunan, ang gusto sa Ginoo kay di man tatanan mga matay apan mausab untata. Amen. Magpag-utas kinabuhi kay ang kamatayon wa man ta kay balo. Ang kamatayon igsoon mora nay wa may bawis tao. Number 1, asa kang dapita mamatay, wa ka kay bawa na. Number 2, unsay hinungdan sa imong kamatayon. Number 3, unsang bulana tuig kang mamatay. Wa ta masayod niya na. Mao nang mga butang sa tao nga dili masayran ang kamatayon mga kaigsunan. Pero gi-remind si Ginoo nga dito sa langit wala na tay kagulanan dito igsoon. Amen. Oo, na kagulanan kanang mangita patag sudan, mga bugas wala. Ang kahoy dito kung basahan mo kinalig 21, ang kahoy ang usa ka kahoy mamunga siya 12 ka klaseng bunga. Mukaon na ka dito, di nakagutmon. Muinom ka dito, dili nakauhawon. Oh,
Muna'y nakanindot sa pagbag-o sa kinabuhi sa tao, igsoon. Katapusan, resurrection, pagkabanhaw. Si Tatay Ladyo, mabanhaw ni, kung imong basaw ng Job 25:33, ibalik siya sa pagkabatanon. Labi pagyud sa unod sa bata. Grabe kasinaw, igsoon. Kabantay mo na ng usa ka tuig nga bata, nga hamis kayog aping. Wa na magchinchansyo, pero hamis kayog aping. Kasi gamit nyo, day. Hamis-hamis mo ninyong aping. Ako asawa, grabe nakahamis sa aping. No? Suway bitaw ko kinignudod. Palit yun ko. Nud dyan ko. Kasi pagtanaw na ko, di naman ko kailang ako. Ako ba ni? Ang nakita ko. Itanaw na ko dito, pagkasino naman kaayo. Nya kinapil mo akong liog, kay gibadjitan mo sa... Mo lagi na, mag-basketball, tago-tago asang landong. Maito man santa. Kamu igsoon, napitambag na ko mga babae, kon magnut-nut mo sa inyong naong niya, maguna ra gihapon mo, ayaw na mo pang nut-nut, kay mo bayulit ang inyong naong. Kanang magnut-nut mo, kinahanglan di gud mo mugawa sa balay. Mugawa sila mo pro magpayong. Pero kana maguna mo dito, mangani, ana, igo sa adlaw. O pagtanaw nyo sa amin, mura naglungboy ang inyong naong. Hamis properting ituma. Ayaw mo na igsoon, no? Okay ra ang mga opisina, magnudnud sila, tungod kay dili sila maigo sa init. Na may sunblock ya. Mao ba? Sige, butang sunblock. Na itong nagimong naong na may sunblock. Na-block mo hinuon. Resurrection, adunay pagkabanaw. Ibalik sa pagkabatanon. Kabantay mos bata, nga perting hamisa, no? Hamis kayo. Labaw pa sa unod sa bata ang kahamis sa maluwas mga kikson. Siguro sa tatay, dili na nganing naong niya. Say mo, kunot mong ning naong na to. Kaya mga dato, kabantay mo. Daghan sila kwarta. Ukirahan din na sila igsoon. Pag mo kunot, inaton. Pirahan, tahion. Hugot gyapon. Pag mo kunot asad, binaton na sad. Tahion na sad. Kadugayang sigig tahi, sige kadugayang sigig binat, natingala siya nga mangihi, arin mas dughan. Wa naman din subot, nainat na batanan din. Ay ko, piligro. Diri na mangihi dughan. Ha naman din, wa na diyan na nas taas. Ay kanukat, siging bira siguro ba, siging bira. Yung mga bahay, mga libang, waris, dughan. Ay, igsoon, ayaw mo siya pabinat-binat. Naiubal nito, mugbo kay gilong, patasan. Unya, injeksyonan. Ayaw, malain mo igsoon. Kay pag mabunggo na, muplat na yung samot. Ang akong tambag ninyo, lugpiti lang nagkawayan. Kanabitang, lugpit. 1 year, Pagkuha sa kawayan, mura na nagbuko sa kawayan. Babot na tegson, kaya na may mga panahon nga maghuon kita sa Ginoo. Kung sa atong madawat karon dawaton na ginato. Kay makapili patag naong, dili nga ni atong naong oy. Siguro kung ako'y mong pilis naong, tinandupo nga akong naong ni pinandupo gid akong ipawat. Imo sister, murag si Granada siguro imo. Ha? Sabil Granada, kapatay na noon, pero sige lang inyo, mupili, magyun mo. Pero, pagguho na to, di na kita kapili. Og lapad ang imong ilong, i-develop na lang na. Suksukan ni mo kining mga gapas, para matubo-tubo. Napitay uban nga way mga lubot, suksukag mga pum. Pumubo sa imong ilong, suksukan po rin mo kining kanang gapas. Pero ang problema lang nga, namin minatay na kita. Ay, napod pahalata. Isuksok igayo, ana. Ayun sila nga, Bradger, wa ka magmahay na imong ilong nga dako man. Kugi ko magmahay kay nindot kay ang ginhawa gyud. Bisag wa pay hangin, makaginhawa gyud po kay lugluag man. Tawa ng mga Amerikano pag-atake, diretso patay kay hugot man daag ilong. Gamay rag buho ba? Pag-atake ana, diretso patay, pero kita mga Pilipino buhay pa mga kaigsunan. Nga naman, taghang hangin makalusot. Okay, dako-dako man sad.
Dibilo po na nato igsoon. Basta ang gingon sa Biblia, kung magbago ang tao, tagaan niya og pinakanindot. Di mo naman ang original na to nga naong. Ang original na tong naong si Adan og Eva, mga tag-as kayo. 16 feet ang gitason, 12 feet ang babae. Taas pa ang Jordan, taas pa sa mga PBA, NBA. 16. Lapas pa ni. Oh. Nya 12 ang babae. Samantala karon mga kaigsunan ang mga babae di na ikita kay perting mga mugbuah. Di na ikita mo agi kalibunan wa nagikita. Ni agi din. Ganyo harang ni agi. Nga. Siliptan mas kugon. Mubong-mubo ra gyud ba? Patasaan ta sa Ginoo. Amen. Karon God nganong naingon ani ang tao tungod sa sala. Ang sala mo'y nakapamubo sa tao og edad, nakapamubo sa height sa tao. Gawas siguro ma-breedan ta kining mga tagagawas kay mo taas ang atong height, pero kita ra atong paparay mubo gyud mga gigsunan. Mo na nga si Tatay Ladjo moabot ang panahon mga gigsunan nga ibalik siya sa pagkabatanon. Amon tos nanay. Amon to. Ha? Si Tony Cole, school mo na. Kaya mas nanay. Nasulod na. Kabantay nga na. Kabantay mo Tatay Ladjo nga nung anak siya. Ana? Na ako na 5 mo sunod. 1, 2, 3, 4, 5. Yan siya, na 5 dire. Pero wata kibawagin siya. Ako pa, masaya mo siya nga, nailima mo siya nako. Ay, alam mo pagkampukin sa basakin, kung siya nailima. No? Nailima. Hindi na ba? Wala diha, murag okay mo na diri o, gano'n. Ibantay mo mga iksyon. Nailima ko no, pilang tagabog diri sa kaplit. Pili-pili rotan eh. Hindi, katong masakiton mo di ano nahon sad. Katong way sakit, mabanggaan ramon do. Wa lagi din lagi gatubang. Kurang appeal ko ani ba? No, gana sa na igsoon kay ako gina ko asawa ko ni picture ko kan mga nindot kayo kay once mamatay ko nindot siya kayo ang ibutang niyo sa lungon, no? Oh, kay smile. Wa ka kakitag namatay nga ibutang nagmukot. Nagmukot ba sa atin, wa? Malipayon siya nga na 5. Nga masunod niya. Oh. Di rin napita, excited na mo. Pero alam mo kumpiyansa kay kasi balihon niya. Nga na ba? Oh, alam mo kumpiyansa, Ikson. No? Ugma mga Iksonan, ipapahulay siya. Oh, papahulay siya kay temporary man na niyang pahulay. Ya kita mga buhi sikay-sikay ta. No? Ay na mo kumpiyansa basta na 5. Pero ta kay balog kanus apupud ni. Wa kay labot ana kay murag natimpingis man, no? Pero dool mo kasi ang ulo pod. Na 5. Kung di na ta mo kumpiyansa Ikson. Pag doon natin mga balatian, tubig, inom tagdagan tubig. Ang tubig usag yun nga makahatag og kapiskay sa panglawa sa tao. Andamo lang ninyo ang 9 to 10 glass. Maglisod ang sakit pagsulod sa inyong lawas. Nga naman na may tubig mga gigsun. Pero makainom naman po mo mag-uwan, masakit yun mo igsoon. Masakit yun. Muna nga mamatay ang tao tungod sa sakit. No, mga igsoon, balikon ako, na tulog ka ar, sa ganitong berwang nga ar, remember. Oh, inunumin ninyo, dili ta magdugay sa kalibutan tungod sa taas na tong edad. Sunod, hapit na pong December. Di, usaha na po yung mga edad, sister. Sunod tuig, manaka na po itong edad. Muna nga ako, pag-abot na kong 25, wa, nagyug ko mo padayon. 25 pagkuron. Balihon. 25 pa. Anyong birthday, kalimtin na ninyo, mo na makapa-stress noon. Sunod, 50 na ho, sa sinta. Hapit, nagyug ko mamatay dahil. Libre itong babae nga,
Dong, mamatay na magyug ko. Mukumpisal ko ni mo, dong. Saman, na ako'y kabit. Pasaylo ako. Mamatay na ko. Nakaibaw na ko, anak. Mubitang hiluan ti ka. Munang mamatay, hiluan ti ka. Oh. Gano'n mga yan, ano? Reality sa tao doon ang mga something, mga sala, anak. Pero kung ano mong guna siya, murag gilingaw-lingaw lang sa tao. Ang ato lang, kung ano igsoon, kanagingon si Ginoo, remember. Hinumduman nato siya kanunay. Amen? Ikaduha sa ganito, reminder. Gipay balotas Ginoo, gipay mangnuan ta nga duna pay walay kamatayon dito sa langit, mga igsoon. Sunod, pagkabanhaw. Mabanhaw ta mag-igsoon na nagpasabot ni agit ag kamatayon. Pero ang gipasalig si Ginoo, dili tanan mga matay, apan tanan mga usap. Muna nga ayaw mo pagtong mga matay ta. Paabot as Ginoo, makasaksi ta sa iyang pag-abot. Basa ang unang Tesalonica 4:16-17. Ang mga namatay gibanhaw uban sa mga buhi nga nabilin. Naagi buhi nga mabilin. Kisay uyon nga mabilin hantos pagbalik sa Ginoo, di mamatay. Tas kamot, ang di mo pataas, 5 sunod. Taas. Kisay gustong dili mamatay, maaptan sa Ginoo. Taas. Kisay gustong mamatay. Di tagadaw gini yung barangay ni. Boycott man tanan. Bitaw igsoon. Naa may resurrection, dunay pagkabanhaw. Naa po'y mga buhi nga dunganon sa Ginoo dito sa langit. Abot sa langit, pinadayag 21:4, wa nay luha nga moagas dito sa langit. Mao nay atong puy-an dito igsoon. Salamat sa inyong pagpataling. Mahinaot ko makigsunan nga na comfort mo mga igsoon kay lisod mo sab kayo nga mo hatag kog mensahe dinhi. Pahilakon ta mong tanan na samot na ugma na 5. Pero ato lang ipadasig ang tanan ng mga igsunan nga dili ta magpalabi labi na sa mga Murata family o sa Kagatin family ay mo palabi igsuon kay dili naman po basta-basta taas mo sa gidad, no? Gawa siguro bata pa na mo hila kita pero mga ingunahanin na di na tang pagpalabi nga naman ma-stress muna hinungdan masakit ta. Muna, salamat sa inyong pagani. Akong balikon. Salamat sa mga membro sa Dayong. Hello. Hi. Saan na to nga mga membro dana? Ha? Para kayo mamatay ba? Atag po tag mensahe. Tama ito presidente. O yan na lang na. Kay, nindot nung upo ng Dayong, bisag natin St. Peter, katong ako kay San Pedro man to. Kini in English man niya. Pero maura na, pero lahi lang itong mga igsunan. Mas mahigit na nagitay lungon mga igsun. Kay ang tanan nga nangandam og lungon, dugay mamatay. Pero ang tao mahadlok og lungon, dali rang mamatay. Muna siya. Muna nga, dalaygon ang Diyos mga igsun. Manginaot ko nga pagbalik sa Ginoo kitang tanan makadawat sa kinabuhing dayon. Amen? Para nga wala na mamatay nato mga kaigsunan. O ako magaingon, nya kung aduna may naguna, aduna usay musunod. Apan ang Ginoo nakakita kanato ug nagpahaluna kanato. Mabuhi, mamatay, ana kita kang Kristo. Mabuhi, magkinabuhi, apan ang kamatayon usa ka kadawgan. Philippians 1:21. Thank you ug maayong gabi kanatong tanan.